Yan ngayon, gininayad ay kita niya tinin nga aton altar. Pero gusto ko niya na din maipakita ng karuyag ko makaptan. Pero nakaanyos ako din tanawan. Yan ang palaki ng pakakaharani. Kaya pero mabinti man yan adit alimpong ngayon. Manhiya. Amo to niya't mahal na patrona tanawan nga aadto dito't aton altar. Baka kapot ko pala na era. Di pa. Kapot ko pala mo. Alaga daw. Mga kirogin. Pero nga buton ini, samtangaan hikitaha. Awaan niya yan na din nga madadaop. Napalaki rin na iya kumita harani. Ang madadaop ni makakaptan. Kaya na doon nakapot ito niya at mga pako. Ay wala. Ay lakam na rin asa kayo. Tadi akong ikog langanin. Ausungay. Thank you, Mama Mary. 31 na la. Ngayon 31 man. Madamo takigahatag. Mopat man. Okay? Okay na. Kan ko ini sang kay Mark. Sakto lang sa platin. Sus igo-iguan niya mo na iton. Okay. Ay, happy birthday da. Yan yung mga ran. Ha? Ani daw pamati ko may dumaiguhay nga sapatos. Ani ha? Di lamay ha? Mapay ko may dumiguhay. Kaniday kita. Oo. Man? May dana ito niya. May dana? Okay, sige, thank you. May dana yan. Sige. Kaptutan na lang iba Uy, ano yung dinikid ako na. Ay. Good morning. Today is January 25, 2024. Gusto ko lang ipakita gihap ano kay pira na tak edad 48. Yan na ngayon gininayad ay kita niya tinin nga aton altar. Ini nga aton altar didid ako nga simbahan. Tatabunan. Pero gusto ko niya na din maipakita ng karuyag ko makaptan. Pero nakaanyos ako din tanawan. Yan ang palaki ng pakakaharani. Kaya pero mabinti man yan adit alimpong ngayon. Manhiya. Amo to niya't mahal na patrona tanawan nga aadto dito't aton altar. Pakakakapot ko pala na era. Ini tiyahan. Ininhira. Pakakapot ko pala na era. Pakaharani. Oo. Di pa. Di pa. Man. Di pa. Oo. Di pa. Duduhan nira di ba? Dito igbaw dito na altar ba? Katima, itinhiya. Ang mahal natin nga patrona. Aadton hiya permi igbaw. Man. Pakapot ko pala mo. Alaga daw. Di kita pwede sumaklang ngayon na. Basta nakapot kita tiil yung mga kirogin. Panalagsalan niya iglusad kaya ito niya dito. Di pares ba dito di ba dito kaya po Nasarino nga may dito haluyo sarakan nga itiil pwede nim mahiram pwede nim makaptan yan ay sering nga buton ini samtangaan hikitaha awaan niya yan na din nga madadaop nim although pagkadlay ni pero panalagsa kala kasi lumusad no lagat lumusad no the Assumption, Our Lady of the Assumption in here yan na palaki rin na kumitahin harani ang madadaop ni makakaptan salit at baga ito mayroong mga pako
Bayan amot ada takpak. Okay. Oh. Okay, na doon nakapot ito niya at mga pako. Ay, wala. Ay, lakam na rin asa kayo. Oo. Tadi akong ikog lang nina. Ausong eh. Thank you, Mama Mary. Thank you, Holy Spirit. That's the Holy Spirit. May dadayan si Minard maninong ninang. Nakakapot giyapitan do nga anghel. Iya mga pako. Yan na ngayon. Kasi nga di kita buntay. Kay ang sugi ng siring at sobrahin eh. Ngayon malaki kita makalugar kay do ka adlaw. Kabautan kan birthday ni Ma'am Liti. So sakto la. Nga di pa nasasalin. Ano sa naduhol ta na. Kaya sinisiring nga ni nga ak nga daan gin reserba. Usa para aton bantay kan patata adigin dara ko nala igdodulong ko ngadto ay balay tapos may dadidiguti man mga gudti nga magsus gudtigan nga mga sapatos amo ta tiga hatag nga diha may sulod buntay mabdila ka ning iyo mo dat mabubuti ng adlaw. Ang besuan siya ngayon didikit habon tayo idudu ahatag may dadidio sa nga anak ni Shasha bata ko ng 8 years old naroon ni sticker natagan tayo ni sticker naroon ni sticker kan panalipdanan. Oo. Ay parang ta. Kakain ni mo item. Kaya mapadod din ka reportahan. Lumad na siya, tayo pwede tanggalin. Oo. Ano? Pwede ni ka reportahan. Ha? Reportahan tat na panulay di magkasulod. Saan kayo ito? Yung di rin na magkaklarado. Mas mabat-baga. Diba? Ay, gado. Magsalang kay kita ha. Kita, tira. Man, natin siya. Oo. Diba? Okay. Okay. Okay, salamat sa kayo. Wala sa payan. Okay, hari kita buntay. Buntay sulod. Okay. Tudlan ka mo. Maligo tayo man lening at bagay mga rawon nga na. Papasyado ko lang kayo dito sulod. Benji! Ay, hindi pala nira. Kuan. Ang balihan, talon. Naarog yung pagtunis. Ikargintakan tanod ko. Ang anak ni Kon nga ni. Isa siya nag-comment. Tatagan-tagan ito kay man, ako nag-aaway. Ay. Uy, okay. Nag-aaway ka mo? Apay, ade, Alaysa? Apay. Alaysa? Alaysa? Ade, Alaysa? Ato Tacloban? Dire ato kan Pago. Oo, Pago. Mapakani man nagto ano? Niyan pa. Sige. Kakano ko nala kan mana muna. Kaya di nakigara tagay ng sapatos, si muna nalat maghatag ha. Mana muna ha.
Oh, sige. Okay, okay. Okay do. Oh. Thank you. Ato ni sticker yan. Oh, uy. Uy, alaga daw. Alaga daw. Alaga daw. Okay daw, Iwing. Ano ka? Ani ka naman naliwat. Ha? Kukuran ka ba ka pag binata sa itlad ko? Rayo. Oh, bilal ka mo ni. Bumalat na rin. Masuro pa din ni kaya ni naningis kwelo timukuan. Nagreklamo ka ba ka na rayo kung sila ng babagpasan ko? Sige. O makadi ka ni higbaw. At least kung may dako madal pagduray agada. Gudong. Sa totoo na yun. Hello, mapinga kulok. Mapinga ngayon. Ay, din buntay. Buntay sulod. Ito. Ito, sino kong mali? Adi ko nila may playa. Mama kaya na kita dito baling ni Sharon. Playa. Playa dito. Mama kaya na lang kita. Ano maran? Michael. Bliss anay, bliss. Kana didi kita o din nila kita din man para mo sa kuan man ay sky. Ano ngaran? Michael. Patagan tayo ko ni sticker ha. O picture ani kita. Ano? Lagad. Saan kay kita ha? Paya ha. Tapos papapiliin tayo ng sapatos na maiguhaim. Sige daw kung maiguhaim. Pero ano ti mo size? 33. Agi daw kung waray tima. Badok kay mga gudti. Ano daw? Mga gudti 31 tali. Ito na. Na? Pirita nga amigoim. Ano niya nga size? Badaw. What na bukas ka mama? Kadina la. Diri mga igoy mo budoy. 31 na la. Ha? Ang 31 na la. Maliwat ko. Ngayon ang 31 man. Sige mo na ito. Ha? Ano ang 31? Amo ito. O diri. Ano yun? Ha? Anong O 31 o. Sige mo na ito. Imo na ito ha. O wait. Anay may dako pagata game. Batagan tayo ni sticker. Gusto ni mo ni sticker? Ha? Madamo takigahatag. Maupat man. Okay? Okay na? Lipay. Sige. Hinay doy, hinay. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Ayos. Okay. Okay siya. Thank you. Anyara na to? Michael. Okay, may kusangkay nga Michael. Yan, ang igahatag tatadi nga duduha nga sapatos. Sana umigay ano? O pasensya na ano, lagi nato sharing ko pa man sa iyo. May da kasi itong mga sizes. Oo nga na. Pipira 30 man at tiya kabugos. Oh, ay laki. Wala ta pagka-claim under 100 million. Ma-claim ta nga niya to. Sharing ko pa man kada Biyernes may da permanente. Niyo. Pray lagi ta. Pero ta akong prayer mo sa sharing. Lord, tagi ako timo karuyag. I have no choice. Oy, okay. Oy, ano pamahon niya da? Ay, ito. Sige, thank you. Oo, Lord, give me
what you want. What I deserve. I have no choice. Ano mga kabataan didi. Oh, mana din bata. Ando kan kanini batos. Papay. Ha? Iminin? Dire, hapli. Aw ano? Imuton batos. Diri gutiya yada. O dako ani ha. Dako nga duro. Aw di man. Kadaw na kung kan sapatos. Ha? Oh, kani. Ya, imuin batos. Oo. Ha? Oo. Aw imuin usak tulay ya. Kadina. May gunaim. Man. O gidaw kay maigo. O diri dako. Wala ka siya, Margo. Ayun. Ayun na. To, imo batos, gyap. Tawagan yung batos. Mga gudtelo ko dagto. Mo siya daw. Dako ta adi. Tawaga. Nang. Hello vlog. Welcome to my life. Dali. Dali. My goodness, ada. Kan ko ini sangkay Mark. Oh my good name. Yeah. Uy, nagtukid. Tukid yung batak, didi. Oh. Badaw, ano dun? My good name. Diri. Diri my good. Yung kayo hugot eh. Andot! Oh, diri. Ato na naman. Tuman! Hain. Nagtantan! Nagtumang kantantan! Di maigo itong tik! Hain na, tantan. Kadaw. Tantan, tawagan. Ay. Baka di! Hain. Tuman! Pagtulay ito sila tin. Oh, sus, igu-iguan niya mo na iton. Okay. Very good. Oh, hala. Kan ko nito akong sign kay Mark. Minis, okay? Okay, thank you. Wari sa payan. Magsarang kay kita. Okay? Good. Shout out. Hello. Okay? Okay. Badawan ito. Nakagoy man. Pacho. Oh, ayun na ito na ito. Di pa. Kabataan tal. Tadi nga sa wardidan kuan. Apahatag tanalakan manamunan iya batos. O tala siguro talaan inin. Ha? Again, this has been your friend from another stars. Ako yung magpapabiling lagi hapon niyo nga ubos na sangkay. Ako Gadlay Antonio. Ako sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Okay.